Nahurot na ang kwarta sa gastuhan sa pagpa-ospital ug walay laing dali nga maduulan sa dakbayan sa Sugbo ang istasyonan lang sa radyo. Mao kini ang gibutyag ni Ludivino Obordo Tumigaw, usa ka panday nga taga Dipolog City, midangop sa brigada aron makapauli sa ilang Pinoyanan sa biyasong poblasyon Dipolog City. Gibutyag ni Ludivino, nagpakimo ang iyang asawa sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa dakbayan sa Sugbo kay dunay breast cancer stage 4. Ang maong sakit mikuyanap na sa baga sa iyang asawa. Tungod sa mga gastuhan, naglisod na sila nga makapauli sa ilang probinsya. Gikalipay ni Ludivino kay wala siya mapakyas sa pagdangop sa Brigada Cebu. Libreng pasi sa Starlight Ferries ang gibitbit sa magtiayong Tumigaw sa pagpauli sa Dipolog. Brigada para nako ang tabang sa mua. Sabi na akong pasyente nga stage 4. Ang sanagi tagaan pagani ko kas. Busa dako ay ko pasalamat sa brigada. Sabi na sa mga staff sa brigada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.